Sir, morning everyone. Unsa ang echograph? Ang echograph usa ka pagsulay nga nagamit sa mga sound wave ultrasound aron makahimo og buhi nga mga hulagway sa imong pagdala sa sound wave. Kini nga mga balod mo bound sa imong mga struktura sa mas valves, chamber walls o mobalik sa transducers. Ang alarma sa usa ka echo sounder gigamit sa pagpasidaan sa operator kung ang gilagmon sa tubig mahimo mas mabaw kaysa sa takda nga limitasyon. Ang echo sounder padayon nga nagsukod sa gilagmon sa tubig gamit ang sound waves, sound pulse. So sa gens, ang gens sa usa ka echo sounder, gen og drop mao ang duha ka importante nga mga settings o mga parameter nga nakaapekto kung yun sa gipakita og gihubad ang mga sukod sa gilagmon ani ang usa ka paghugno sa matag usa. Nganong importante nagtabang sa pag handuraw sama sa isda o humok nga ilagmon. Ang mark sa echo sounder sagad nagtumong sa matang pagbasa o marka nga gibalik sa display gikan sa gipakita ng echo dili kinahanglan nga bahin sa mekanismo apan una atong susihon kung yun sa kini molihok sa ginatibukan. So sa range, ang range sa usa ka echo sounder mao ang gilagmon sa butang o salog sa dagat nga gikalkulo gamit ang oras nga kinahanglang alang usa ka tingog mga pulso sa pagbiyahe ngadto sa butang og pabalik gibahin sa duha o gipadaghan sa gikusgon sa tingog sa tubig. So sa power, ang usa ka echo sounder na ilan usab nga usa ka deep sounder o sonar nagtrabaho pinagi sa paggamit sa mga sound wave aron masukod ang gilagmon. Ang power switch on off mao ang paggamit sa power switch o button sa display unit. Og maorto everyone. Thank you sir.